Kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y ginugulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung saan napahamak ako. Salamat at ibigin mo ang isang katulad ko sa masamang gawa. 95.3 FM. 95.3. 95.3. Adunay kadaugan. Nasaan na kaya ako? Walang hinigit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo ay may di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, hindi mo ako pinagayaan. Pinakain mo ako patungo sa'yo. Salamat at ibigin mo ang isang katulad ko sa masamang gawa. Inayin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan nung ako'y napalaman. Humihiling ng kalikasan, ako'y iyong tinulungan. O Jesus, may puti mo sa akin. Salamat at ibigin mo ang isang katulad ko sa masamang gawa. Inamin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko na 95.3 FM. inayaman 95.3.
Hanggang madilim kong kahapon, ganap ko na naunawaan kung bakit ako ay nagkaganon. Pagkapilikod ko ang Panginoon, pinabalik sa matayog na ambisyon, nagtiwala sa sariling kakayanan, hanggang sa malublog sa kasamaan. At aking ang hinarap, matuma ng lahat, pagbansang kita, ang hirang at tuwan, hirap ng katawan, hirap ng isipan, araw man o gabi, walang katahimikan. Ngunit ang Diyos ay di natulog kailanman. Magbabalik tulog ko'y hinihintay, at bukas ang palad niyang ibibigay. Sa imong pagkatao, doon ang mayroong lalo ang Ginoo. Sa imong ginabuhi, si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagpantay sa tinang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ugana. Kabanay ang kamalaka, ang tulong sa Dios, Ginoo ang una. Imo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nga kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagingkutlo sa balahang kasulatan. Butang may katapusan. Maayong hapon ka na itong tanan mo, Exo. Ingatag na rin David sa kahaponon nga iyang ihatag ka na ito. Adlaw karon nga Lunes, Pizza Friday ko sa November 2024. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon gikan diha sa barangay Santo Niño. Ilabi na ni Sister Welma. Okay, Pastor Argon Arias Argos, mga kaigsunan Arias from Bacong, Dumaguete City. Medyo busy ang Dumaguete City karon mga kaigsunan, that is 25 today. Mauro ilahang pagsaulo diha sa Dumaguete City. Ano na yung mensahe si Pastor Argon mga kaigsunan godnon sa tanan naminaw na ning programa imo diha Pastor, request ko song sige lang. Salamat sa Ginoo ato ning sige lang. Butang may katapusan. At by 1D isa awit. Salamat sa Ginoo ato ning i-play maigsoon ang inyong request karon. O niya dili kay nako mabasa maigsoon ang mao nga monitor sa lit. Medyo gagmay man ang litera dire. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa ni Brother Fritz Alcancia from Bulisong. Tingali na karon sila sa Baguio City diya sa Campus. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am M.A. Shine Sambili. May hapon ka na itong tanan sa tanan nga mga Sambili family. A blessed day to all. Sa trono mo, ang tulong mo, kahayag ko sa puno mo, nalingon ko sa puno mo, Salamat sa Ginoo magsuon ako ra gyud nga giok ang
ang iyahang iko maigsoon tungod kay usahay ning ako ang kamay magsige mapugliso-liso dire maigsoon. Salamat sa Ginoo ang atong oras alauna 3 na sa kahaponon. Niya taas yun ang panahon maigsoon nga wala ta maka-live tungod sa pagka-run out and then hantod karon maigsoon dili pagyud kayo laro ang akong tingog maigsoon tungod sa mao nga ato nga sitwasyon nga kanunay ko nga ubo-usipon maigsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Bidime Firilia. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Ma'am. Kumusta mo diha? Dili mga simanahon na mao nay gitawag og sem-break. Pag-relax sa mga estudyante sa DepEd mga igsoon. Ulo mga igsoon ang tanan nga mga colleges tingali wala pa may sem-break unya pa na sa humana tingali sa final mga igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Marian Makasaon, anin usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga maghatod og mga mensahe ining matahong nga kahapon. Ang ato karon nga topic mga kaigsuonan atong paghisgutan amazing. Wow. Wala pa ta mahibalo maigsuon nga kining ato nga panahon karon atong ginhawa kahibulungan. Ining mga panahon na napatay gininhawa igsuon ining kitsa 25 sa November sa tuig 2024. Kanya tingali maningalan mo mga igsuon nga bag-o na sablag alot kuna nga aron dili takala sa usab ko maigsoon. Kanya dali nang pumamalaning ato ang buhok dali ta makatuog mga kaigsoon matupas tagas Cebu. Salamat sa Ginoo niining atak na udapit sa kapunon mga kaigsoon ako lagyod nga gitry o taon kining headset tungod kay do na mga sitwasyon kaigsoon nga mas klaro ang doon na tayong monitor kaigsoon. Kanya doon na kulang lang adapter maigsoon nakita ko sa akong mga tinaguan maigsoon na aman ay lain ka adapter nga ako na taguan mo nang ako nga gitry o connect ang headset mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa matag usa nining atak na og dapit sa kahaponon nga iyang hatag kanato. O niya nining maulanon nga panahon maigsoon. Basic ayo ang lumangiti karon tungod kay maori ilahan nga pag-celebrate sa gitawag nga kapistahan sa ilahan nga nagtulunan. Dili na ta mo-apil maigsoon kay matagusan na matay pagtulunan. Ang importante ikaw bago ang atong kinabuhi dinis kalibutan naglain-lain man tao pagsabot diha sa pulong sa Ginoo. Dili ko ta ang ayang tapos o muhukom sa atong isigataw. Ang importante magsunod lang yung tasmin sa Ginoo kung say dapat o insakto. Maurgi na igsoon. Salamat sa Ginoo sa matag usa, labi na sa tanan karon nga naminaw dinhi sa Sign FM 95.3. Mao niya nakit-an lang sa akong anak ining pag-sit up maigsoon kay kuso mapuni budok-budok ning ato ang DJJ nga si Safara. Matod pa niya nakit-an lang yun ako ang pag-sit up diri sa maong FM radio. Salamat sa Ginoo kini nga kahibalo nga gihatag sa Ginoo kanato maigsoon dili kini gikan nato kun dili gikan kini sa Ginoo yatagan na kita o ani o ipiyalan na kita sa Ginoo aning tanan mga kaigsoon. Unang ato siyang pasalamatan ato siyang pasidunggan ilabi na sa pagkukaroon nga nakasulod mga kaigsoon dinhi sa Facebook Live. Sa kinabuhi ni Sister Florabel Pablo maigsoon nagpasusap sa atong programa karon labi na sa tanan nga mga Pablo family dinhi sa Sitio Bonglo Barangay Santo Niño at Tanay City Negros Oriental. Ay kita sa mga pag-ampo mga kaigsoon ato kining hanikan diya sa mga pag-ampo sa kita paabot ng mga mensahe although open na kita sa request awit makalangit o niya mingdagan matong request ni Pastor Argos maigsoon
wala kang ako masulat tayo and then usa lang ako ng atong monitor pwede lang yun na maka-replay o balik lang yung request Pastor Argos sa naman sa Ginoo sa inyong kinabuhi muna nga ang atong schedule karon kanunay yun nato nga gi-budget kay December maigsoon daghan man ta kay ang mga trabaho o niya mga schedule magkaigsunan nga angay nato nga buhaton sa mga kanunay lang yun nato ni nga gi-manage ang ato nga mga oras nang ikaw ug ako hindi sa kalibutan ang kalain-lain magyuta nga katungganan nga gihatag sa Ginoo kanato naman ta sa gitawag naman mo sa mga pagtudlo naman mo sa mga negosyo naman mo sa mga pagpanarbaho mga driver o mga sa mga militar kung sa man ang ato nga kalidad din sa kalibutan ato ra gyud enjoy wala ka nining adlaw that is amazing day dili missing nga nawala kundi kahimulungan nga adlaw nga ikaw kako nagkahibalan mo sa nini mga tagna dili kini sulatma dili kini tinuyo kundi plano kini Ginoo nga ikaw ug ako magkahimamat pinaagi sa FM radio pinaagi sa Facebook live pinaagi sa live streaming nga makadungog kas mensahe sa Ginoo nga ihatod sa iyang mga alagad kay nini kalibutan na igsuon nagkinahanglan kita og mensahe sa Ginoo although ang tao do na may mensahe pero importante ito ang mensahe sa Ginoo nga mo'y mahatod nato o kausaban pa lita mo sugod maigsuon na pag magpabilin na gyapon tang moras gyapon magpabilin na gyapon tang tigpabaya magpabilin na gyapon tang relax o niya sa paabot mag-abot mga kaigsuonan sa panahon nga aninglan na tas Ginoo sa iyaha nga gipiyal ka nato gibilin ka nato gisalig ka nato wala nga atong buhaton kutob sa itong mahimo igsuon mintras doon na patay kinabuhi ay unya pa ta manganda mo igsuon kung magtinga na ta o anatas na balanan o anatas sa ospital i-oxygen na ta o niya magneso na tagkila sa ito ang mga higala labaw sa tanan kung naghantag kontra mo igsuon una nga niining bulan sa Disyembre moingon ang kasagaran nga ikinahanglan sa bulan sa Disyembre ipatigbabaw ang kuma kanang imuhang kaaway kanang imong ikalali sana pag-reconcile pasig ulit o niya kay hapit amapot ang January moingon na po na isong 2025 pwede na nimong awayon sa puso una nga dili lang kay Disyembre ta mag-celebrate sa ato ang gitawag nga gugma o pagkatao ni Jesus ikaw ug ako dapat kanunay tang mag-celebrate aron kada adlaw tang mahigayon kanunay tang kontento sa ato ang kinabuhi unya i-enjoy lang yun ang atong kinabuhi gala dili pwede nga doon na tayo problema dugangan pag inatong problema mag-ampot ang mga igsoon labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Ama salamat o Diyos sa iyong pagkikuban o pagbantay ka naman salamat o Diyos sa iyong pagtipig salamat o Diyos sa iyong paggunit ka naman bisan pa manining adlaw karon adlaw nga Lunes niining pizza 25 sa Nobyembre Amahan Lord salamat o Diyos sa lain na sa mong kinabuhi nga kami makahatod kong mga mensahe ikan sa mong mga pulong mga mensahe Ama salamat o Diyos sa iyong pagtipig sa tipog na kong panimalay sa amo ang mga anak sa tulo na akong kamag-anak sa pangugangan sa ako nga asawa sa wife karon anak karon diha sa Saudi Arabia o sa tanan kay sunan ni dinhi sa balo dapit sa Pilitigan pinanguluhan ni Pastora April may Akapturan o sa tanan kay sunan diha sa Takwe Lord sa mga ilig family o sa tanan pang mga katawhan na naminaw din sa FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook live Luzon, Visayas and Mindanao doon na sila mga Panginoon na namahan
Labaw sa tanan nining mao nga katapusan nga simana sa November. Lord, matapusan namo na nagkalain-laing obligasyon para sa buong pamilya. Tagbuas sila, supply sila sa ilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan, ang kingi kanon ay ang among mga kinabuhi. Adin ang kadaugan, kasiguruhan, nalagyod ka nimo amahan. Lord, wala kami arang mahimo sa mga kaugalingon. Tanan namong mga paningkamot, tanan namong mga pagrugi. Kung dili nimo ni panalanginan, wala gyud kami arang mahimo kung wala ikaw kanamo Ama. Kini mga adlaw o Dios, padayon kang nagatiman kanamo. Aron ang amo nga mahimo mao ang paghimaya kanimo. Ang among ikabalos mao ang pagdayeg kana kanimo Ama. Ay mo kami gihatagan og pinasay sa imong mga katubangan. Salamat o Dios sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, and Mindanao. Isa pa man sa akong napikas kinabuhi nga nakakaroon diya sa PSA sa ilang pagpahulay o sa ilang pagmata. Nini nga sayo nga kabugtagon diya sa Saudi Arabia Amahan. O nining dapit sa kahaponon din sa Pilipinas, Lord. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pag-itiman. Labaw sa among station manager, Pastor Gideon Candelario. Sa ilang pag-travel, paingon ining mao nga dapit, ining malabot nga December o God. Ikaw sa mga panalangin kaniya, mag-supply, magtagpo sa ilang mga panginahanglan. Isa pa man sa mga malabot nga pagpasalamat nga kanimo din sa pilitigan. Ikaw o Diyos magsangkap sa mga panginahanglan, sa tanan na mo maka-experience sa dapit sa pilitigan, Lord. Padayon ka magapamuhat sa katapusan, din. Iningatag na ang dapit sa kapunon. Ikaw ang among ibayaw, ikaw ang among ipasidugan, ikaw ang among ipasalamatan. Pinagi lamang sa imong butong anak, personal na mo nga manluluwas. Amen o amen. Kaya salamat sa Ginoong Maigsoon. Adunay mensahe pag-usap si Pastor Argos Arias Jacob, request ko song sige lang sumuko ka. Salamat sa Ginoo. One day isang awit. Ato ning i-play ang imong request, Pastor Argos. Sige lang sumuko ka. Wala'y katapusan. Gibuhat mo ug imong gihuman. Akong kapagyasan nga imong gipasan. Gipakita mo na kaya ang tanan. Mapasama kanimo ug imong pupor ang akong kalipay. Para ang pagbukaw ng pamay ug ipupusa ang pag-awit.
sa Ginoo. Mani-request ni Pastor Argos Arias from Bangkok. Sige lang, sumuko ka. One day, isa na. Ramdam mo Ikan ngayon sa bakong mga kaigsunan. Ang ato nga request karon may igsuon ini matahong nga kakap. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Binigay Duan. Nabos karon ikan sa Saudi Arabia. Kumusta man mo diha gikan sa dapit sa Oman. Sa Oman mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Bisa pa mas kinabuhi ni Brother Arnaldo Inglaterra from Samalan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Inglaterra family. Pwede lang mo mag-request sa awit makalangit din gikan kayo sa San FM 95.3 sa Tayan sa inyong mga radio. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias. Muli ang request, sige lang, sumuko ka. ang magkagawa kundi sumuko. Ano pa ba ang magagawa? Wala lang ang nakitira kahit konting lakas. Panginoon ako'y susuko na. Kapag ramdam mo hindi mo na kaya, na para bang ang langit ay mahirap liparan at ang mundo'y tindip ang iyong bagsakan. Kapag ramdam mo hindi mo na kaya, na para bang ang puso mo'y di na pumipibok. Walang magagawa kundi lumuhod. Ano Ang atamuros karon wala ko na bahay lono na sa kahapon. ang magagawa? Pwede rin yung makarequest awit matalangit atong hatag ang pagtata nining at naulapit sa kahaponon ngayang ihatag ka na to din sa Pilipinas. O may buntag diha sa Oman. Ang Oman mga kaigsunan bari managuna siya o oras diha sa Saudi Arabia. Isuko ang lahat-lahat sa Panginoon. Hiluhan mo lahat sa Kanya. Sige lang, sumuko ka. Gaano man katayugan iyong dalipan, huwag mahihiyang umalik muli sa lupa. Sige lang, sumuko ka. Sa panahong akala mo mahirap ang tagumpay, may Panginoon magpapakong muli.
Kaya salamat sa Ginoong Maigsoon. Auto request ni Pastor Carlos Arias from Bangkok. Wala na tingali mga request sa awit makalangit Maigsoon. Ato na ning patalinghogan ang mensahe pulong sa Ginoo kung may mga nagkanato o kadaugan. Ilabi na ninigdam na ugapit sa kahapon nga iyang ihata. Wala pa tamasayon Maigsoon nga kining adlaw kahipulungan nga ikaw ug ako buhi pa. E doon ay mga sitwasyon mga igsoon nga matingala ang mga igsoon nga nakabsanas gininhawa. Ano doon ay mga sugilanon nga moingon nga ang istoryahan ay pamamiginiha. Kunya mauna na nahitabo niya. Ano doon na ay mga interview mga kaigsunan unsa man ay hinungdan siyang kamatayon. Nang ikaw ug ako dinhi sa kalibutan, wa ko'y nasayon mga kaigsunan kung tanos at akwaos Ginoo. Dili ta magsaling nga maay taglawas karon. Pero ugma, mukalin ang kawalas kalibutan. Atong hinumduman ining mga dawa kahibulungan ang gibuhat sa Dios. Nga ikaw ug ako igsoon yatagan pagyutag gininhawa nining mga dawa. Ug ato kining basahon mga kaigsuonan nga ang makatawhan kaniadto natingala sila tungod kay dunay mga gihimo ni Jesus nga dili gud kayang buhaton sa tawo bisag sa iyang mga tinun-an. Natong imaginon ang iyang mga tinun-an o niya ikaw ug ako karon nga buhi pa di gud ta ka explain ano man wala man ta ni atong panahon. Ang atong mahimo karon mao ang pagkinabuhi sumala sa mensahe sa Dios ug base usab sa balang kasulatan igsoon. Una nga padayon tang nagkugi padayon tang naningkamot uban ang tabang sa Ginoo. Kay wa gyud tay aran mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Bisag kung sa ang banato. Ato na ning basahon mga kaigsunan dinhi sa mga Lucas kapitulo 5 bersikulo 26. Ang ato karon nga tema ato ni nga gitimahan, we have seen remarkable things today. Mga kahibulungan nga mga gibuhat nining mga dawa, that is amazing. Yung kanta Maigsoon, Amazing Grace. Nga kahibulungan nga mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Unang-una kinikuso, ikaduha gininhawa. Una gyud kining gininhawa kay wa natay gininhawa o tay kuso. Kay kining atong kuso karon nagagad sa atong gininhawa. Mao nga atong pasalamatan ang Ginoo igsoon. Ato sa pasidugan kanunay. Ato na ning basahon kung ano na mo yung Biblia, kung di ra mo paabot o mga mensahe alang sa inyong mga kapanay, sa inyong mga relatives. Kaya ito nga hatagag panahon, ingatag na o dapit sa kaponon. Tingali pila ka adlaw ta wala ka live, tungod kay doon na po tayo nasikat atong sa torde, unya na brand out man siya. Unya minbalik ang kuryente gika, karon na lamang buntag mga igsoon. Naghapong adlaw brand out. Muna nga dinis kabukiran, ilisam nato ikagarantiya nga kanong ay lagi tang maghinani. Muna nangandoy ta mga kaigsuonan kay niyatol ra bagyong Domingo. Unya pila na gyud ka Domingo maigsoon nga wala na magamit ining atong mga gamit dinhi sa simbahan. Nga acoustic guitar na lamang maigsoon tungod kay pagkasabado mo brand out pagka Domingo mo balik og Lunes. Muna nga sa ingon ni ana nga sitwasyon o kahimtang kato lagi pasalamatan usab ang Dios. Dili sa tama masoko, sa tama mainit,
Tungod kay ato lang yung iangkos Ginoo. Nga nining kalibutan na nakalaylain man nga mga challenge nga maabot ka nato, nakalaylain man kalisod, unang-una kining atong panginahanglan. Kining panginahanglan ilabi na diya sa salapianon nga bahin. Karong December magkaigsunan kay adlaw maron nga gitawag tingali sa mga empleyado nga as pang-gobyerno, ma-enjoy sila gikan sa karong bulana kay pamaroy pagdawat sa gitawag og year end. And then pagka December gitawag og mga bonuses. Ma-enjoy ang kinabuhi. Pero hinumdumi mas ma-enjoy ta kung dunay Ginoo. Wala man tay pinaskuhan, wala man tay pinansyal tingali nga madawat nga pinaskuhan, apan hinumdumi ang gininhawa kusog labaw panis pinaskuhan. Kaayuhan gikan sa mga balatian. Atong basahon ang mga Lukas tungod kay naamis ang mga tao kaniadto tungod sa gibuhat nga kahibulungan nga gibuhat ni Jesus. Ikaw ug ako abo ato baning napamalandungan sa atong kinabuhi ni mga lawa nga kahibulungan ang iyang gihimo kanato. Naduna pa tayo gininhawa karon. Uban sa atong pamilya, uban sa atong asawa, uban sa atong bana, uban sa atong mga relatives. At tingali dili man kauban ang ato ang asawa, ato ang bana, na nakbaho man mo diya sa laing mga naso. Apan ikaw ug ako, di mahal og ipangga sa atong Ginoo. Magkauban man kanunay ang bana kasawa, mga anak, i-enjoy ang kinabuhi diya sa pagsimba, diya sa pag-alagad, o diya sa pagserbisyo, pagbuhat, kuyon sa plano sa atong Ginoo. Ato na ning basahon mga kaigsunan sa mga Lukas. Kung ano na mo yung mga Biblia, pwede lang yung mo makabasa. Dini sa Lukas Kapitulo 5, versikulo 26. Ako ning basahon dinhi sa 26. Matod pa diri mga kaigsunan sa 26. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok. Natingala sila pero nahadlok sa. Ang pangutana diha, nganong nahadlok man sila o natingala? Sa atong kinabuhi maigsundo na yung mga sitwasyon nga matingala ka. Kaya doon na yung mga panghitabo nga makaingon ka, dili man ako ni kaya. Pero nganong nakaya, kaya na may Ginoo. Amen ba? Nganong nakaya ang mga sitwasyon nga kalisod, kaya na may Ginoo. Sa atong kinabuhi maigsundo dili pwede nga atong ipaluyo kanunay na naaras likod ang Dios. Dapat ang Ginoo kanunay natong halubilo sa tanang panahon. Kanunay nato siyang sampiton. Kanunay nato siyang simbahon. Kanunay nato siyang pasalamatan. Kaya dili pwede maigsoon unya na ta makapasalamat kung doon na adto na tas minteryo. Ikaw o ako maigsoon, wak magitay lang padol na. Balik magkitas yuta. O niya, dili ka bagyo na madalag buyag-buyag. Moingon na yung simba ko oy. Palayo, talabukok sa lapodon o dagat, dili madalag buyag. Kaya ang atong kinabuhi, itang tanan, ang Ginoo ray nag gunit ani, bisag unsaon pa. Bisag tato. Kaya ang kaptangan dinis kalibutan, dili na ikadugang sa usa ka gutlop sa atong ginhawa dinis kalibutan. Matod pa diri natingala pag-ayo silang tanan, uban sa kahadlok. Ilang gidahig ang Diyos, nahadlok sila. Pero silang kahadlok nakadahig ko sa sila sa Ginoo. That is amazing. Wow. Anong gidahig man nila ang Diyos? Nining bahina sa kasulatan. Nag-ingon, kahibulungan gayud kaayo ang atong nakita karong adlaw. Mga pinasahi ng mga gihatag sa Ginoo kanato igsoon. Padayon ta maigsoon. Muatras kita sa versikulo 17.
aron atong masayran nganong natingala man sila. Di ba? Niingon sila diri sa versikulo 26, kahibulungan gayud kaayo ang atong nakita karong adlaw. Nganong natingala man sila? Nganong nasyak man sila sa mga panghitabo ni atong mga panahona o ni atong adlaw nga nakaingon sila kahibulungan kaayo ang mga panghitabo karon. Wow. Tungod kay dunay mga milagro nga ipakita ni Jesus. Atong basahon ang 17. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus dihay pipila ka mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod sa duol. Dunay namati nga mga Pariseo unya magtutudlo sa balaod while nagwali si Jesus aning panahon. Ingon diri, gikan sa kalungsuran sa Galilea, sa Judea o sa syudad sa Jerusalem, diha kang Hesus ang gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa mga masakito. Grabe sa. Yatagan o authority si Jesus sa pag-ayo sa mga masakito. Unya nag-alirong niya ang mga katawhan ni atong mga panahon na kauban ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balay. Nakugang ang tanan. Ingon ni rin. Matud pa diri mga igsoon. Gikan sa Galilea, sa lungsod sa Galilea, sa Judea, o sa syudad sa Jerusalem, diha kang Hesus ang gahom sa Ginoo. Kinsay gihatagan o gahom sa Ginoo? Si Hesus, si Jesus. Sa pag-ayo sa mga masakiton, unya may nangabot nga nangayo og usa ka paralitiko nga diha sa iyang higdaanan. Nagyayong di ay make sure. Ingon ang 18, unya may nangabot nga nagyayong og usa ka paralitiko. Unsa man ang paralitiko? Sakit nga dili katambalag, doktor. Sakit nga dili madalag laboratory tingali igsoon. Una nga sa atong kinabuhi din sa kalibutan, mahubsan na lamang tas kaptanan. Mahurot ng atong ari-arian, mga butang, yuta, balay, sakyanan, para lang yun malugwayan unta ang kinabuhi sa katao. Ang pandili na siya mahitabo kung ang Diyos may bukuhan niya na. Ingon diri, nangabot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Jesus. Wow. Ilang gipahimutang ang usa ka paralitiko diha gyud sa atubangan ni Jesus atong panahon. 19 apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa ato o giukab nila ang pipila ka mga bahin sa ato. Di na magid sila kaagi tungod sa kadaghang mga tao nga nagkonsiso, tungod sa nagkalain-laing mga balatian nga gibati sa mga tao atong mga panahon na. Gidugo si Jesus ni aning bahina sa kasulatan. Unya usa ka paralitiko nga naghigda. Dili naman sila kasulod didto sa atok nila gipaagi. Dilungkaban ang atok. Sama sa ato nga simbahan dire sa balok. Gilungkaban sa hangin, perting hayaga. Muna nga pag-abot sa burnout, matag Domingo hayag lang gyapon. Pero kahapon na ginihan ako gitiwas mo ato mga kaigsunan kay kung doon na tayo buluhaton, maulanan man yun tayo maigsoon. Unang salamat sa Ginoo nga kanunay lang po ang Ginoo nagtagbo sa atong panginahanglan. E di ba tagapalit og sin og walay financial. Magsige ra unya hangat tas langit igsoon. Nya kay maulan pareha aron ga ulan-ulan man ga uwan-uwan dire sa Bukid Mason matud pas taga Cebu ga uwan magud pasto.
balik ta sa ato nga mensahe. Asan sila gipaagi, asan gipaagi ang masakito tuas ato. Giukwan ang atok eksoon. Ang problema kung okay lang atok nga pareha og sin, og atok nga siminto kay di man gyud na madalag ukab. Bakoon. Pero kani atong maigsoon kay wala may inaanak nga ato, dali ra man malungkam maigsoon kay ang ilang mga balay kasagaran mga upak sa mga kahoy nga mga pinaksit. Ug sa ilang giatop kani ato dali lang gyud kay malungkaban. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa ato o giukab nila ang pipila ka bahin sa ato. Unya ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Jesus. Grabe sa dini gani sa kalibutan mga igsoon, kung madungo gani nga dunay mga milagro, dunay mga kalihukan nga moabot nga dunay mga kaayuhan, manugok ang mga tao, magpunsisok, mag-ilog, labi na magkinahanglan sa kaayuhan. Kaya moingon man na mo igsoon, kanipay akong iatog doktor nga dunay mga tao nga mga milagroso. Dinis kalibutan may isang walay tao milagroso. Walay tao mananambal gawas lamang sa Ginoo. Ikaw o ako ang imong pagtuo maunay makapaayo gani nimo. Dili si pastor may makaayo, dili si pastora, dili title sa simbahan. Kung dili ikaw o ako, higala. Kung tinud-anay ang imuhang pagtuon atos Ginoo, tinud-anay ang imong pagsalig, Lord, maayo gud ko kay naa ka. Kay kanang mga pag-ampo sa mga alagad sa Dios o dili na panalanginan, dili sad nato bagos atong Ginoo. Apan hinumduman nato ang pag-ampo sa taong matarong dako gayud kini kay mo. Sama ni Jesus igsoon, gidugog siya sa mga tao. Gituntun ang usa ka masakiton nga paralitiko gikan sa ato taliwala sa mga tao. Versikulo 20, sa pagkakita ni Jesus sa dako sa ilang pagsalig kaniya. Imagine nimo naningkamot ba sila intahon, bisag dili sila makaagi, nangita sila pamaagi aron mapaabot ni Jesus ang usa ka masakiton na mao ang paralitiko. Usahay sa kalibutan at bisan sa atong kaugalingon kita mo nanginanglan sa Ginoo, pero gahit gyapon ta una-una. Kita mo nanginanglan sa Dios kanunay, pero usahay atong ibaliwala ang mensahe sa Ginoo. Apan salamat sa buhi nato nga Dios nga ikaw ug ako nining mga dawa ninurasahan. Inghatag mo panahon, inghatag mo higayon aron mapatalingugan ang mga mensahe sa atong Ginoo. Dili ni ako mensahe, kundi mensahe ni sa atong Ginoo. Kay kami mga alagad sa Dios, usa lamang kami ka-instrumento dinis kalibutan. Sa panahon nga ang among kinabuhi, mawala, mawagtang, apan ang mensahe sa Ginoo magpabiling ni base sa walang kasulatan. Ingon ang Mateo kapitulo 24 versikulo 35, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong magapabilin hangtod sa walay katapusan. Maghinaot ang inyong ubos nga lagat nga niining adlaw kay bulungan nga ikaw ug ako aduna pay kininawa. Ingon diri, nakita sa pagkakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, higala gipasaylo na ang imong mga sala. Wow! Ikaw ug ako rin na ibalo kung doon nabatay sa laatobangan sa Ginoo. Makalimod ba kas imuhang silingan? Makalimod ba kas imuhang bana?
Makalimod bakas imong asawa, makalimod bakas alagyat sa Ginoo. Apan atubangan sa Dios, ikaw ug ako, kitang tanan dili gyud kalimot atubangan sa atong Ginoo. Niingon si Jesus, ipasaylo na ka anak sa imong mga sala. It meaning to say, ang usa ka tawo masakiton dunay sala. Dunay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga pahinumduman ta aron ta makahinumdum sa atong mga sala. Dunay mga sitwasyon nga tagan kag balatian. Atagan kag problema na dili imo kayang sulbaron sa imong tawhanon nga mga panghuna-una. Nagkinahanglan ta ug tabang gikan sa atong Ginoo. Unsay giingon ni Jesus? Higala gipasaylo na ang imuhang mga sala. Kinsay nagsulti higala? Si Jesus. Niingon si Jesus sa usa ka masakiton na paralitiko, higala, my friend, gipasaylo ka na sa atong Ginoo. Wow. O niya, nakapangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod. Mao ni problema karon. Kaya ang mga magtutudlo sa balaod nga mao ang mga parasiyo, nakapangutana silang kaugalingon mismo. Ingon diri, kinsa pa kining tawhana nga nagpasipala sa Dios, pero wala sila kabalo nga si Jesus anak sa Dios. Wala sila kabalo ni ining bahina sa kasulatan nga ilang gikaatubang pinadala sa amahan nga mao ang Dios. Usahay dili ta kaila sa tinuod nga Dios. Usahay dili nato matugkad ang pagkamaayos Ginoo nga niining adlaw. Ikaw ug ako pinasahi nga gibuhat sa Ginoo kanak. Nga doon napatay gilinawa, doon napatay kusog. Wow, baka trabaho pa ta una atas kabukiran ining ting-ulan karon. Nindot kay gitanom og mga salakon, mga apara, mga kamuting kahoy. Unsa man po ng kamuting kahoy, pastor, kalumpang pa. O sa Malaysia pa, kamanting. Noon niya sa Cebu, kadili mo na kalumpang. Mga apara, bisol, karnabal, kasoy, o unsay ato nga mabuhat dinis kabukiran. Pero ang magpapanday sa balaod, ibuyag nila si Jesus. Kung sige ingon diri sa mga magpapanday sa balaod nga mao ang mga parisiyo, apan nasayran ni Jesus ang ilang hunaon. Una-una pa lamang sa mga parisiyo nakabalo na si Jesus. Muatras ko sa 21. Onya nangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod, kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Pero sila may kapasipala, dili si Jesus. Pero ang napasangilan si Jesus. Kay imbis nga si Jesus nag-ayo sa mga masakiton, ilaman hinuong gidakot. Ninyas katilingbanon nga kahilihukan, ang tao, mga tao nga nagtinud-anay og serbisyo, mao hinuoy daoton. Hello. Pero ang mga tao nga wala magtinud-anay og serbisyo, mao na hinuoy dayigon napalibah. Pero hinumdumi ang desisyon sa Ginoo, hustisya ra bagyo. Naas kaangayan, naas katarong, that is hustisya. Walay tao nga makapasaylo sa mga sala kundili ang Dios lamang. Kaya wala man sila masayon nga si Jesus gipadala gikan sa iyang amahan nga mao ang Dios. Giordinary manilang tao si Jesus. Apan wala sila masayon, mismo sila wala kahimo pag-ayo sa usa ka taong paralitiko. Naapas kasulatan ang mga sedusyos, parisiyo, magpapanday sa balaod nga doon na sila gihimo nga mga milagro. Wala.
ang ilang gihimo pagsigig sunod-sunod ni Jesus aron pangitag bikil. Dinis kalibutan daghang mangitag bikil. Daghang mangitag ubot. Ug ang mga taong nagsineryos sa pagpangalaga maapektahan, maapil, apan hinumdumi, hostisya ang Diyos. Ikaw ug ako kam nagmatinud-anon sa pagserbisyo sa buluhaton sa atong Ginoo, hinumduman nato. Doon nagay pinasay ang Ginoo nga pagabuhaton kanimo. Ikaw ug ako atubangan sa atong Ginoo. Ikinahanglan atong matunan ang pagkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Kung unsa may gibuhat ni Jesus, dapat mo sa nay atong buhaton higala. Kung nagpailob si Jesus, kung nagpaubos siya, kung unsa may gikinahanglan sa mga tao, milagro kaayuhan gihatag ni Jesus. Apan kini magpapanday sa balaod, wa kasabot. Yaning bahin na sa kasulatan. Niingon sila, walay laing makapasaylo, gawas lamang sa Dios. Apan kining tawhana, tanawa kung nakusahay may soon, di gani kaagpas, di gani katuo ang mga tinunan ni Jesus. Apan nasayran ni Jesus ang ilang una-una, o giingnan niya sila. Giingnan nila sila. Kinsay gasulti? Si Jesus. Nga nag-ingon. Ingon ni rin. Hain ba'y sayon ang pag-ingon? Gipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon bangon og lakaw? Gisambingayan sila ni Jesus aning bahina. Giingnan sila, be, mga magpapanday sa balaod, mga paresiyog, mga sidosyo, asa may sayon? Kanang gipasaylo na o bangon og lakaw? Iba mas kapo itong mubangon niya mo lakaw. Kaysa giingnan ni Jesus ang usa ka paralitiko, gipasaylo na kas Ginoo, higala. Grabe sa. Hain may sayon ang pag-ingon, gipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon bangon og lakaw? Ipakita ko kaninyo ang anak sa tao nga adunay gahom dinhi sa yuta aron pagpasaylo sa mga sala. Pero ang mga parasiyo kahi makapasaylo, kay tigdumot man kuno mga parasiyo magpapanday sa balaod, kay maulagi na base sa balaod ang magidahi pa, pero wala nang base sa balaod sa atong Ginoo. Si Jesus ang iyang gihimo igsuon base og nagsukat gayon diha sa balaod sa iyang amahan nga mawang Diyos. Unang dinis kalibutan, dili sa nato mamahay ang nagkalaing-laing organisasyon, nagkalaing-laing title sa simbahan, dili magkasinabot, labi nagdili magkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Pipila lamang ka magkatawan nga nakatugad o nakasabot nini, kato lamang nagkinabuhi nini. Ikaw o ako, pwede nga magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Ipakita sa buhat, dili lamang sa pinulungan, dili lamang sa sinultihan, kundi ipakita sa maayong binuhatan. Wow. Ingon diri maigsoon, ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta aron pagpasaylo sa mga sala. Busa iyang giingnan ang paralitiko, ako nagsugo kanimo, bangon dal-a ang imong higdaanan ug pauli sa inyo. Nakahimo ba ang mga parasiyo? Wala. Ang ilang gihimo mao ang pagpamantay sa ilang isikatawa. Mao ang pagpamantay sa buhat ni Jesus na itong mga panahon. Dinis kalibutan daghang kay mga himantayon.
apan wala kabantay sa ilang kaugalingon kung asa na ba sila naimutan. Dinis kalimutan, kanunay lang nagdahig sa kaugalingon, apan wala kabantay, nga mas upa pa ang kinabuhi dinis kalibutan kaysa uban. Amen ba? Ikaw o ako dapat magkatong kanunay sa mensahe sa Ginoo. Aron ang imong kinabuhi, aron ang akong kinabuhi, ang atong kinabuhi nga hinulaman, nga hanabilin ini mga adlaw. Kahimulungan higala. Kay basi ugma sunod simana, sunod bulan, makabsan ta kunya sa kiminawa. Nahadlok ba ang matag usa? Kay daghan patangkap tangan dinis kalibutan, daghan patangkap utong, daghan patang i-comply. Ikaw o ako ang makabuot nini, maorag yun ang Ginoo. Mainungdan tayo kumpiyansa. Dinis kalibutan daghang nakabsan sa gininhawa nga nagkumpiyansa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imagine, maupay pagmata maigso ang gikan sa KSA. Ang atong oras karon, 1:55 sa kahapon. Amazing. Kaya ikaw o ako, ipakihimata pa sa atong Ginoo. Diri maigso kadili maron tigpamatatig, tigbangon kay hapon maron tigpahulay, tig-relax. Pero diya sa KSA sa laing mga nasod, maoray tigbangon nila mga igsoon. Good morning sa kaninyong tanan diya. Unsay giingon dire? Unsay giingon ni Jesus igsoon, ako nagsugo kanimo, bangon og dal-a ang imong higdaanan og pauli sa inyo. Diha mitindog ang paralitiko. Imagine nimo, giingnan ra niya ang masakiton, hala dal-an ang imong higdaanan, lakaw pauli sa inyo kay giayo na kas atong Ginoo. Pero ang mga parasiyo may isuon nga bugtok tingali, naglagot kay wala man sila kahimo nga makaayo sa usa ka masakiton nga gitunton niya gikan sa mga ato. Unang sa katilingban may isuon, magsipok ang ulo sa mga tao nga dili magtinud-anay og serbisyo. Pero ang katong mga tao nga nagtinud-anay, nag-enjoy sa kinabuhi, nagpailog, nagpaubos, apan time will come, kitang tanan adunay ganti, kadaugan nagatang sa matakusa. Amen ba? Dinis kalibutan mga igsoon, kitang tanan lumalabay na lang. Adunay mensahe si Pastora Imagine Candelario, God nun Pastor, o sa tanan nga mga pinanggang viewer and listener. God bless everyone. Wow. Una nga ato pasalamatan ang Ginoo nga sa kanunay niini nga katapusan nga semana sa November, kayo niya sa Sabado, pizza 30 unya gitawag na siya og Bonifacio Day. Pula nga kalendar holiday. Una nga mobalik ang mga estudyante din sa kabukiran, pizza 2 sa December. Padayon kita mga kaigsonan, ingon dire maigsoon, diha migtindog ang paralitiko atubangan sa tanan. Tindog day paralitiko atubangan sa tanan tao. O niya galisod dito sila og sulod. Tungod sa kadaghan mga tao nagpunsisok atong panahon nga gitunton rabi ni Siyas ato. Pero sa diha nga niingon si Jesus, lakaw pauli sa inyo ha, haladal-an imong higdaanan kay giayo na ka. Pero mga parasiyo o mga magpapanday sa balaod, tingali nagpitok-pitok rag nilang tawan ani, perting lagota. Kaya niingon pagani sila, walay laing makapasaylo sa sala gawas sa Dios, kining tawanan nagpanamas-tamas. Ikaw o ako, dili ta angayan og takos nga mosuhid sa batasan sa mga magpapanday sa balaod. O nasayod ang Diyos nga ikaw o ako kitang tanan. Ang atong kinabuhi nini mga dawa,
That is amazing. Yatagan taglaing lugway sa inabuhi. Gipahigmata kita. Yatagan tagagawasan. Aron ikaw o ako kitang tanan. Makapaningkamot pa dinis kalibutan. Ingon si Jesus, halala ka o pauli. Dad-an imong higdaanan. Kay giayo na ka. Grabe. Atong hinuluman, good health is our wealth. Ang maayong panlawas, maunay atong bahanli nga dili ikabukti sa salapit ni pulawan sa kalibutan. Ang maayong panglawas, ang maayong sitwasyon o kahimtang, ang maayong mga panghuna-una, dili ikabaylo sa bisan unsang butang na imong naangkon, nga atong naangkon dinis kalibutan higala. Kay mag-unsa matang dato ta, pero perting kubota. Mag-unsa manatang adunahan, pero di na ganit tapakanon kung dunay asin. Apan usa ka paralitiko, giayaw ni Jesus. Mingtindog o kidala ang higdana. That is miracle. Diha mingtindog ang paralitiko at upangan sa tanan. Gikuha niya ang iyang higdaanan ug mipauli nga nagtaig sa Dios. Wow! Insa may dili makadaig. Usa ka paralitiko nga nag-antos sa balatian, gituntun gikan sa bubungan. Gikuhaan og pila ka atok ang ilahang himutangan aron lamang dito matugdon sa atubangan sa mga katawan. Ayay na may mga himantayo, mga magpapanday sa wala. Pag-ingon ni Jesus, higala gipasaylo na ka sa Dios. Pero ang mga magpapanday sa balaon ni Himis, kining tawhana, supak sa balao dayon, nga walay laing makapasaylo sa mga sala, gawas lamang sa Ginoo. Pero wala sila kabalo na ang ilang giatubangan anak sa atong Ginoo nga gipadala sa kalibutan. Hello. Ikaw ug ako posible nga gamiton sa Ginoo sama ni Jesus niya itong mga panahon. Ang mga sumusunod ni Jesus yatagan authority, yatagan og katungod. Ikaw ug ako dunay katungod nga mahimong anak sa Dios. Wala lang tagabantay, kay kumpiyansa lagi. Akay katungod nga mahimong anak sa Dios. It meaning to say, kung ikaw anak sa Dios, na kay authority. Wow! Ingon dire sa 26, natingala pag-ayo silang tanan, uban sa kahadlok. Imagine nimo, natingala o niya nahadlok. Kay sikin sa may nakahimo nga ang magpapanday sa balaod, wa maganit kaayo aning bahina sa kasulatan. Kung dili na naway, namantay, dinis kalibutan daghan kayong mga himantayo. Pero ang kinabuhi, layo sa palang kasulatan. Natingala pag-ayo silang tanan, ug uban sa kahadlok, ilang gidahig ang Dios. Siyempre, mingdahi magani ang paralitiko. Miuli sa ilang balay nga nagdahig, malipayon kayo. That is amazing. Ikaw po ako, kay bulungan ang gibuhat sa Ginoong ini mga lawa. Mao nga dunay porsyon sa balang kasulatan diya sa panultihon, nga ang mga kabos nahimong hari, nga mga ulipon nahimong hari. Maunay, that is amazing. Ug dili katuo ang mga tao. Atong basahon ang panultihon. Unsa man ang panultihon, Pastor? Proverbio. Ingon diri sa panultihon kapitulo 30 versikulo 21 ngadto sa 22. Ingon ang mensahe, dunay mga mensahe nga dili katuohan sa tao apan mo nay tinuod nga mahitabo sa usa ka tawo. Ingon diri mga kaigsuonan, ako ning basahon sa versikulo 21.
Ingon diri. May upat ka butang nga malisod nga dawaton sa katawan. Dunay upat ka mga butang nga lisod nga dawaton sa mga tao sa katawhan. Unsay mga butang nga dili madawat sa katawhan. Ato ning basahon tanan. Ngadto sa 20 city, ngadto din is 20 city. May upat ka butang nga malisod nga dawaton sa katawhan. Versikulo 22. Ang pagkahimong hari sa usa ka ulipon. Grabe sa. Ang usa ka ulipon nga mahimong hari. Hinumdumi si Jose na level sa gahom sa usa ka hari sa Ehipto. Gikan sa pamilya nga nag-atiman sa mga baka o mga karnero sa iyang amahan nga mao si Jacob. Apan pag-abot dito sa Ehipto, nahimong gobernador. Ikaw o ako, posibilidad nga mahitabo nini mo. Apan hinumdumi, tumana, kadlo ki ang Dios pag kinabuhi sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Sama sa kinabuhi ni Jose. Why not? O dili ka panalanginan sa Ginoo. Kung nakita sa Ginoo nga ikaw nakapahimot kaniya, kay hinumdumi ang Dios matinud-anon ni atong matinud-anon kaniya o himpit siya ni atong himpit kaniya. Mao na giingon diya sa Salmo kapitulo 18 versikulo 25. Niining porsyon na sa kabalaang kasulatan lisutuhan sa tao ang usa ka ulipon na himong hari. Diba dili ka dawat? Moingon man ang tao, nganong nahimo matong hari na mas bright pa man ko ato? Iindig dayon. Pero nganong wala man po ka mahimong hari na bright man ka. Nganong wala man kahatagi grand cross katilingban nga bright man ka. Profesional. Hello. Bao na'y pangutana nga dili na to patubag. Ang makatubag anak, maulang yun ang Diyos. Nganong ikaw ug ako gihimo sa Ginoo nga aduna kay pinasay sa iyang atubag. Ingon ang 22, ang pagkahimong hari sa usa ka ulipon ug ang usa ka buang-buang nga makabaton sa tanan niyang gustong kanon. Natanawa na ang usa ka buang-buang pero makabaton o makakaon sa bisan unsa niyang kanon. Diba? That is amazing. Wow. Versikulo 23. Ang pagkaminyo sa babayeng gidumtan. Na, gidumtan niya na minyo. Ang pagkaminyo sa babayeng gidumtan. Ang pagkasulugoong babae nga mupuli sa lugar sa agalon niyang babae. Tanawa ra. Nga ang usa ka sulugoon nga babae nahimong agalon sa iyang amo. Amazing. Di ba? Makatingala ka na. Ngano siya may iyang nahimo nga amo? Nga midra man unta ni. Unya nahimo ang amo. Di ko kato. Pero hinumdumi, walay dili mahimo sa Dios. Lucas kapitulo 1, versikulo 37, sakto ba ni? Or buhat. Hinumdumi mga igsoon dinis kalibutan. Bisag unsa nimo kayano nga taos katilingban. Apan walay bisan kinsa makadesisyon sa imong kaugmahan. Bisag imong silingan. Bisag si pastor, bisag si pastora. Bisag title sa simbahan. Ang makadesisyon sa imong kaugmaon, mao lang yun ang Ginoo. Mao nga ikaw ug ako, we have no right to judge any people dinis kalibutan. Bisag si punon pa na siya. Bisag wa pa na sa inahuman. Kay ang Dios naghanay sa matag usa. Kung si kinsa ka atubangan niya na nakapahimot, himuon yung kang pinasay sa iyang atubangan. Imagino nimo nga usa ka babae nga sulugon na himong amo sa iyang amo.
o ang sulugong babae nga mingpuli sa lugar sa agalo niyang babae. Nahimo amo. Versikulo 24. Sa kalibutan may upat kagang may mananap apan abti kayo. Aon sa manang mga mananapang mga abti kayo. Atong basahon sa unahan. Kinsa ni mananap pa, perting abti ka. May pa'y mananap kay abti pa. Tao, perting tapula na. Versikulo 25. Ang lumigas, hinay sila. Apan nagtigom silang makaon panahon sa tinginit. Kung imo na siyang sabton, abtik ang lumigas, kugihan. Pero imuhang una-unaon, hinay sila kay gagmay kayo. Pero hinumdumi sa panahon sa tinginit, nagtigom o pagkaon. Panahon sa tingulan, wow, why problema? Kay dasok kayo sulodlan sa kalananan. Ang lumigas, hinay sila, apan nagtigom silang makaon panahon sa tinginit. Ang mga kuniho, dili sila kusgan, apan atuah magpuyo sa kabatuan. Tanawa ra. Dili sila kusgan, pero nganong to amas kabatuan nagpuyo. Adili mauta sila kusgan, dapat katong nagpuyo dito katong mga kusgan nga mga hayupan. Apan nganong to aman sila sa kabatuan. Ingon diri sa 27. Ang dulon wala sila'y hari, apan kanunay nagpanon sa ilang pagpanaw. Wala sila'y pangulo ang dulon. Apan nganong kanunay man silang nagkakauban. Dinis kalibutan, ikaw ug ako kung dunay mensahe sa Ginoo, himuon kaniyang amazing. Hatagan kaniyang pabor, hatagan kinang pinasahi. Kay ikaw pinasahi, pinasahi gud ka sa katilingban. Ingon ang mga Lukas, Kapitulo 9, versikulo 43. Nahibulong ang mga tao sa dakong gahom sa Dios. Dinis kalibutan maigsuon, mahibulong magod ang tao dayon. Labi nagmingon dayon nga, ato dito ni suanso kay gamhanan ra ba to? O niya, makaayo dito sa mga sakit, bisag unsang sakita. Magponsisok din ang mga tao sa inyo ha, sama ni Jesus. Pero doon na po himantayon nga para sa iyo. Ngita rabitil ba? Ingon ang Lucas Kapitulo 9, versikulo 43. Atong basahon ang mga Lucas Kapitulo 9, versikulo 43. Nahibulong ang mga tao aning bahina sa kasulatan. Ingon diri sa 43 sa maong mga Lucas Kapitulo 9, versikulo 43. Ingon diri mga igsoon sa 43. Nahibulong ang tanan sa dakong gahom sa Dios. Anong nahibulong man? Kay giayo man ni Jesus ang giyawaan. Sa pagkaayo sa usa ka batan-on nga giyawaan, nahibulong ang mga tao sa dakong gahom sa Dios. Sa kinabuhi nato sa kalibutan, doon na ba'y mga sitwasyon igsoon nga moabot na nato. Testingan ka, sulayan ka, konstinsa ka. Mao nga doon na sitwasyon nga testingan ka kung kasaligan na bagas mga butang. Dili ba nimo inya ikapanginabog ni imong silingan? Dili ba himo na mahimo ka nga magarbuso? Dili ba ka mahimo nga garbo na kaayo, mutaas na ang imong mga panglantaw? O niya, ang mga tao nga makahibalo nimos kaniadto mo ingon man hilasan lamang ni tawana. Hindi ba hilasan man kay mingon man nga. Sa una, Peter Benipordoya abi kay mingoswag na gamay. Muswag masabning sinultihan
Di ba? Ilasan. Unang ikaw ako exo. Kung unsa makakaniad to, dapat forever ang imong kinabuhi. Kung kaniad to, naakas level nga nasa ubos nga kahimtang, andin mo abot ang panahon nga naa kas taas nga mga kahimtang, mura gyapon. Ang imong pagtratar sa imong sikataw, ang imong pag-atiman, ang imong pag-response, pinasubay sa balang kasulatan. Mao nga natingala sila nining mahina sa kasulatan. Unsay giingon diri maigsoon sa bersikulo 43. Og nahibulong ang tanang mga tao sa dakong gahom sa Dios. Ingon ang 41. Si Jesus mitubag pagkawalay pagtuo, pagka hiwi sa inyong huna-huna, magsigi na lang ako uban-uban kaninyo, magsigi na lang ako pailog kaninyo. O niya, mingon siya sa tao, dadan dinhi ang imong anak. Sa walay duha-duha, sa walay pagkukon-ukon, gidala sa usa ka amahan ang iyang anak. Kay nagtuo siya ng makahimo sa paghingilin sa daotang espiritu, maulang yun si Jesus. Ikaw ug ako, hinumduman na ito mga kaisunan. Kanunay na itong pamalandungan sa itong kinabuhi. Ang atong kinabuhi din yung mga dawa, kahibulungan, magkitang tanan, doon na panay gininhawa, ining panahon. O dili na ito, usikan ang mga panahon, mga oras, mga gutlo sa kinabuhi, nga nahabilin, samtang buhi pata dinis kalibutan. Ingon diri last nga mga bersikulo, atong oras karon hapit na gyud. Alas 2 naman ay kapin, alas 2:16 sa kahaponon. O di lang mo maka-request awit makalangit. Ngay ipaabot ini sa Shine FM 95.3. Ingon ang mga Salmo kapitulo 43, 47 bersikulo 2. Ingon diri mekson. Ang labaw nga hari, kinsa maning labaw nga hari, wala na laing labaw nga hari sa kalibutan. Na may mga prime minister, na may presidente, na may mga senador, kung unsa man nga naa sa panggobyerno, apan walay laing makalabaw sa atong Ginoo. Siya ang hari, siya ang Diyos kang Abraham, siya ang Diyos kang Isaac, siya ang Diyos kang Jacob, o siya ang hari sa mga hari. Diyos siya sa tanan ng mga Diyos. O atong hinumduman, way na kulang kaniya. Tanan ni mong Panginahanglan, ikaw o ako, tagbuon sa atong Ginoo. Ingon diri sa 43, ato ning pasahon. 43 bersikulo 2, ato ning hatagan o panahon dinhi sa kapitulo 43. Sakto ba ni mga ekso? 47 ay mga ekso. 47 bersikulo 2 ekso. Ingon diri, ang Ginoo nga labing halangdon angay kahadlokan. Kinsa di ay siya? Labing halangdon unya kahadlokan. Siya ang gamhanang hari nga nagmando sa tibuok kalibutan. Wala na ilain nga hari nga angayan nga magmando nini. Kay siya mao'y nagbuhat, siya mao'y takos o kangayan nga mumando sa tibuok kalibutan, dili ang nasod, batok nasod. Mao nga ikaw ug ako, ang gikinahanglan sa atong Ginoo, ang imong pagtuo, gikinahanglan gani lamang sama sa usa ka dako sa liso sa mustasa. E kung aduna kay pagtuo nga sama ni anak kadako o kagamay, makahimo ka pagsugod, pagsugo sa usa ka bukid paingon sa dagat. Apan subong palandungon, kay madungog na to sa katilingban, madungog na to sa isig katawo. Dako kay ko pagtuo, pastor. Dako kay ko pagtuo, pastor. More pa more. Pero pag abot sa problema,
hoy, abaga. Ikaw ug ako, wala na kinahanglan ang Dios sa tako nimong pagtuo apan hinumdumi. Kung doon naman kay dako nga pagtuo, himoa ipakita sa imuhang pagtrabaho sama kang Abraham kay aron pamatud-an ang imong gidakon sa imong pagtuo sa atong Ginoo. Mao nga salamat sa Dios dinitak na og dapit sa kapunon nga iyang gihatag. Yatagan taglain nga gininhawa, laing kusog, laing panahon aron ta makapasalamat sa atong Ginoo. Dalay kon ang Dios sa way katapusan, ginaot ko nining habubok nga panahon katong pagkikuban karon ining adlaw nga Lunes, pitsa 25 sa November, manghinaot ko nga ano na tayo makatunan. Karong alawa, that is amazing day sa matag usa. Napamatay ginawa, napamatay kusog, napamatay panahon, katong ikauban atong pamilya, ikauban ang atong mga minahal sa kinabuhi, ikauban ang atong mga relatives, o ikaw o ako, nagkahimamat, pinaangin ining mao nga programa, dili ni akong programa, kundi programa ni sa atong Ginoo aron kitang tanan magkaton diha sa balang kasulatan. Magampo ta mga igsoon. Ang atong oras karon alas 2:21 na sa kahapon. Pagkampo ta may sun atong kining sirahan sa mga pagkampo. Pag ang Dios magapanalangin sa matag usa. Ining adlaw nga Lunes, sa 25 sa November sa tuig 2024. Hapit na gyud mahuman ang tuig. Ito siya pasalamatan sa tanang panahon ug gigayon. Nakikuban siya kanunay kanato. Bisan pa man naatas tayong mga nasod, namatas atong panarbaho, namatas atong panimalay, namatas negosyo, namatas kabukiran, asa mga gitaylo na sa Ginoo ekstraordinaryo. Hindi na ito hikalimtan ang nakong pribileyo kagayonan. Ining alawa, kay bulungan ikaw o ako ano na ba'y gininawa. Mag-ampon tayo sa labing kamanan ng ay kumaon ka na Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanunay ka na mo. Amo kang ipasalamatan, amo kang ipasilungan, adiin sa mga panahon o Diyos, nakikuban ka. Huwag mo kaming giampingan o gitipikan kanunay sa imong pagkamayo. Kaya sa landong sa imong mga pako o Diyos kami magapasilong kanunay sa kasiguruhan likan kanina. Wala kami arang mahimo sa mong kaulingon. Among ampingan o Diyos ang among kinabuhi. Among ampingan labaw sa tanan ang imong mga pulot mga mensahe. Nga mo'y maghatod ka na mong kadaugan. Maghatod na mong kausaban. Maghatod na mong kalampusan ikan kanimo Ama. Sa tanan karon naminaw sa Sen FM 95.3 o sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ikaw magapanaramit sa matagusan nila ka mga pamilya. Bisan pa man sa tanan nga mga OFW nga nagapanarbaho sa lahi mga nasod, ang pili kanunay usaban nilang kinabuhi. Bisan pa man sa ilang matag pamilya na bilin din sa Pilipinas naman. Biyahe kanunay,
lamdagi kanunay, adiin at imong pulong, mahimo na mong kahayag, mahimo na mong nagparahan, mahimo na mong iwaw, sa matag alagianan among gipadulangan naman. Salamat po Diyos, bisan pa man sa among kaigsunan din sa balo, dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April nga kantoran, o sa mga kaigsunan dapit sa Kangkwi o Diyos, o sa tanan nga naminaw din sa Shine FM 95.3, o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Lord, ikaw mag-bless kanunay kanila. Naghatag sila panahon, naghatag sila og oras, diya sa pagpatalingog sa imong mga pulong mga mensahe. Aron kami magkinabuhi niini, aron ang kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, among maangkon din sa kalibutan. Bisan pa man sa mong station manager, Pastor Gideon Cadillario, uban sa iyang pamilya, Pastor Russell, uban silang duha ka mga anak, o sa among General Station Manager, Reverend King Ryan Makasaon, uban sa iyang pamilya, o sa imong mga alaga, sa tanan nga mga pastors, sa tanan mga pastora, sa among presidente sa Pilipinas do, mga senador, mga gobernador, mga mayor, mga barangay captain sa nakalanglaing mga barangay. Giyahe ang among kinabuhi, matag usa ka na magkarton adunay Ginoo nga mao ikaw. Pinagisi mo mga pulo ko na mensahe, pinagisi mo mga labor, ang tanan mamayo kikat kanimo Ama. Ining adlaw Dios kung ituan gilauman nga pagapamuhat ka kanunay. Milagro kaayuhan mo pinasahi ken ihatag sa matag usa ka namo. Ug among gina nga wala kami arang mahimo sa mong kagalingon. Tanan namong pag-ugi, sakripisyo, kining tanan o Dios dili nimo panalanginan, wa gyud kami mahimo Ama. O salamat ko Dios, ilitag na udapit sa kapunon. Ining panahon o Dios, ikaw ang akong itutulog ibayaw sa tibok na kong kinabuhi uban sa akong pamilya, uban sa mong tulog kang anak sa kong ugangan, sa ako nga wife karon nga nasa kisiwan. Padayon ka magamping magtitig sa iyang kinabuhi. Iya sa lang mo sa imong mga pako, bagapuyo kami, adunay kasiguruhan gikan kanimo. Labaw sa tanan ning mao nga FM radio, nga nahimo usab nga kabahin o kaabag, o dakong katabang aron ang imong mga pulog mga mensahe may dangat sa nagkalain-laing mga dapit o Diyos din sa kabukiran sa mga panimalay. Dili lamang sa matagpanimalay, kundi Luzon, Visayas, ang Mindanao at na sa kinatibukan sa kalibutan. Ikaw mag-ablis sa matagusa nga din ang gugma, ang pagkikait, ang kalipay, kalinaw, may mag-focus sa matagusa ka makinabuhi. Daghan kayong salamat o Diyos sa imong pakikuban o pag-amping kanunay sa mga kinabuhi. Nagisangalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Ini o ini. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban. Inigtag na umlapit sa kahaponon ang atong oras. Alas 2:27 na sa kahapon. Mag-uban-uban taon niyang kanlawon sa atong programa, ang imong pulong bilang parahan sa kong mga til o kahayag sa kong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 gikan ini nga istasyon sa Shine FM 95.3 sa dayal sa inyong pangaradyo. Atong general, atong station manager, Pastor Gideon Cadillario, atong ikauban-uban ini katapusan nga gabi sa December 31. O salamat sa Ginoo, welcome ang tanan. Mag-uban-uban ta ining maong adapit. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. Ingatag na udapit sa kapon ng mga eksyon nga iyang gihatag ka nato. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cadillario, sa ngalan usab sa ato ang General Station Manager Reverend King Ryan Makasaon, ani ano sa inyong ubos nga laga, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulubod, Pastor sa Cadillario, manamilit sa patingon, ang grasya sa Dios ug ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo magkauban sa tanang mga bala.
gikan orasaha alas 2:30 na sa kahapon. May pagsikay-sikay para sa panihapon o niya mayong pag-break time. Salamat sa Ginoo sa matagos. Adunay mensahe si Pastor Argos Arias from Baco, Negros Oriental. Amen. Hallelujah. Nalaygon ang Diyos sa kanunay sa inyo ang mga mainiton na mga puno. Ug salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, Pastor Argos Arias, sila pinasa ang mga kagalaan niya sa dapit sa kasagangkal sa mga Villagantol family. Time will come. Magkausa ang mga lagad sa Ginoo, wala nagbase sa title sa simbahan, kung nagbase kung dili nagbase sa pagkamaayo sa itong Ginoo. Kitang tanan din is kalibutan, mga tinunan o mga sumusunod lamang kita sa Ginoo. Mga sumusunod lang kita sa bulahaton ng trabaho ni Jesus ngayong ibilin ka nato. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban sa tanan nga mga lagad sa Dios na naghagaw nagsakripisyo aron pagtudlo pagmatuto diha sa Kristo anong kinabuhi ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. Manginaot ko nga aduna tay na nakatunan ining dapit ug tagna sa kapunon nga gihatag ka nato. Today is a blessed day. Dili busy nga nawala kung dili katingalahan nining adlaw kay ikaw ug ako do na pay kininawa. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Ilaban na sa inyong pagpamit o pag-share nining mga programa ang Ginoo magapanalangin sa mga tagusa. Gikan sa Saint FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio, ilabi na sa mga FM radio na kanunay nagasunod o naminaw din sa kabukiran sa Tanay City o kabukiran sa Bayawan City o kabukiran diya sa Bae City ang Ginoo magapanalangin sa mga tagusa. Mag-uban-uban ta o niyang kanlahon sa samang tagna sa samang higayon alam sa mga mensahe Ginoo nga mag-atod ka nato kadaugan kabaguhan kausaban sa dagan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. God bless you.